Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumon. Welcome to my channel, welcome to Eko TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eko live diri sa Municipality of Matalom. September 15, 2021. Hangyo lang nako ninyo Matalom nun. Ato yung suportahan ang administrasyon kanunay, headed by to our beloved Mayor Eric S. Paholyo ug mga kauban. Ato ning buhaton guys. Welcome to my channel, welcome to Eko TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eko PP, live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad ng serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom. Ang batang guys.